Hey guys. Surprise ko kayo sa hala, dagan lang yung kuhan. Ala. Rock so nice. Alas 12 mana day? SGs. Ja, asal manglibre na to. Alas 11 pang kaon. Wow, ito ka na? Birthday siya siyang anak Pedro, kay birthday niya pag 5. Ah, okay. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Anak nga busy. Tapos sila gilakaw. Sige ka busy, wala na ngayon. Ito istorya day. Iyan kaayo Pedro. Hmm? Iyan kaayo. Karon lima na yung motor paabangan. Ito sa kan, Bol? Dini. Oh, dini? Lima na isang unit. Ah. Ay, diya balabal? Ikuan Ang dyan. abang-amang sa na foreigner nga na ba? Ah. Rentahan. Pinaglaw. Ay, siya na. Kaya nag-drone pag yun siya. Hmm. Sa ka-drone ko, 400 na siguro ang kanang kuan. Kanana, ito sa kana sa tops, Pedro. Ah. O, kung magpa-edit pag yun siya, 800. Pero drone ra, 400 ra. Yan, no? Nya, yung Pero customer. na, pero dili ra. Dili, sa kanang kuan, sa shooting. Ah. Unya, sa usa ka adlaw, makadusi siya. Diyos. Pila na nun ang dusi ka buo. Dusi ka, 400. Marag minus yung mat. Katong kas nga gigamit pito kuno na og kanang kuan food panda ng iyang kuan food panda Maxine nga ang iyang kuan iyang motor. motor. Iyang gi-blacklist kuno ay kay ang tanan motor niya Pedro na may kanang GPS? GPS. Kita niya nga asa niya to. Sakpan niya nga gigamit man digro food panda. Diha na. Tingnan siya ba nga tuyok raman di ang dapita ha. Sakpan niya. Unsa to? 400 times 12. O maka 4.8 siya sa isang adlaw. Plus 2,000 sa iyang motor. O maka size 6,000 siya sa isang adlaw. Bigan o karang manager. Mana? Ano siya ni trabaho pa doon? Kanang yung negosyo. Pero hadlok na. Istorya lagi pa. Tinigong ma-times 10 ro ba nang ingon na. Ulang. Ginagmay ra good. Asa na yung license? Asang
naman sila, day? Dili ay. Oh. Lagi naman na to. Nilakaw naman sila. Tanang bitaw ko. Lundungan ba ta dito? Nakaw miti na milakaw. Na. Sayo ng lakaw sila. Huh? Serius ako na ng Viking, day. Ay. Ano siguro to? Okay, thank you so much. May birthday niya mo. Ala! Salamat! Belated happy birthday. Hey guys. Pasurprise ka sa oh. Hala, dagan lang yung kuan. Ala. Walk beso. Nice. Ay, di malaya ka, no? Hindi na malaya. Mauli. Yes, guys. Sino sa day? Kasi dayon. Para sa undo ha. Salamat din undo ha. Na. Video. Pang-reels, hindi. Hangad. Gusto kita sana. Timpat. Murit na guys. Salamat din undo ha. Okay. Ano yung kulay? Super at 6. Kaya ako tutod ko. Wala na tunog ang sasawan, oy. Ano ko?
Lagi. Sila isa dahil lagi pa nung slide. Tama na. Sila. Yotak. Bikini ba? Diba? Nasa wasabi para makuha na. Buhang na, no? Yes, ang chakalinaw. Body ka with chopstick. Ana. Motherfucker. Dinner. Eh? Pinolo na. Kami. Wala may hang. Wala hang. Teka lang, Chok. Dili ha? Malahang. Dito. Kumain niya. Ano na ilabas tayo? Hang na. Wala. Lahiro ba na yung wala ka? Nang wala hang na. Lami. Ha? Lami. Kami, lagi. Tuloy lang. Lami, dahil. Tuloy lang. Lami lagi dahil. Frisco pa. Big pa kali. Ay, patadang. Ay, anak. Gawin, Rabi. Saan flavor? Ay, dahil. Sige, sige, tiraw. Sana sa. Lami yan? Oh, lagi. Teka po. Buta nga ng sini.
Wali siya ganas lasa. Dali sa ano, kilaw, gud ko. Ilang? Dami guys, busog na guys. Marcos. Okay, busog na. Dami guys. Okay. Jan. Kanina. Takay. Ano ko lang ba? Nagbato na sila? Picture lagi lang. Nakita-picture na ako yun. Diyan. At ito sa main mall. Main mall. Tara.